Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hum ni Marua. Marla, naon sa ka? Naglain mong kabuhi? Gabriel. Oh, Gabriel, mabdus naman tingali ko. ha? Tinuod ka? Kun mo na, akong tawagan sila sa Papa Maning, og si Papa Idi, og si Maris. Tayo pa sa maniguro na ta. Sige, magpatanaw tag doktor. Yes! Oh! May anak na kita, Marla! May anak na ko! Uy, ayaw ko alsak. Bakit mabuhian ko ni mo, Gabriel? Mabuhian ba? Di gino na mahitabo, no? Ampingan ta ka, Marla. Kay gusto ko nga, usa ka himsog ang bata nga matawagi ka nimo. Gusto ko gwapo ang mamahimo natong anak. Bisag unsa ang mamahimot ang anak. Panggaon nato ni. Oo, Marla. Uy, kabutangan sa kong kalipay, Marla. Wa, gyud. Ako sab, Gabriel. Malipayod kaayo ko. Pagkabi nimo, naginaminam na ko nga makakita sa atong anak. Marla, natawag na gyud ang atong anak. Nga naman. Anong muna na ni mong itsura? Anong ingan og sanakol ka? Marla, kuan kining... Ambiyang ako anak. Bakit ako? Marla, ayaw lang ka kurat inikakita nimo sa atong anak. Nga naman. Niya siya. Tanawa siya. Niya ang atong anak, Marla. Ambi. Baby. Oh. Tira. Unsa niya siyang dapit sa ilawom sa ilok, Gabriel. Marla. Mura at ngal sa tutoy. Pero ay kabala ka. Kay matud pa sa doktor, mahimuot ko man ang kuhaon. Nganong naaman anang atong anak, Gabriel. Ambot, Marla. Babae ang atong anak. May musik katawan sa umaabot anang nasayang ilok. Marla, ipakuha ang ginato ka na sa doktor. Ay na unang problema. Ang may niyong danon. Nga nakapanganak ka na. Kinahanglang mahibaw ini si Lolo Paulo. Kinahanglan, Gabriel. Ha? Siya ang mas nahibaw sa mga butang nga sama ini. Marla. Dili kitingali mo sagot ang higayon nga makalimot ko kung unsa ming klasiha sa pagkatao, Gabriel. Marla, nagsabot na ta. Nga kalimtan na ang nangagi. Patay na si Marwa. Wa na ang munghong nimo. Busa, di na ta mag-iskot ini. Normal na ang dagan sa tong kinabuhi. Pero kanang marka sa tong anak. Nahadlo ko anak, Gabriel. Ha? Uwan sa'y marka? Nahadlo ko nga mubalik ang kagubot sa tong kinabuhi. Tungod ini. Unsa? Lo? Lo, Paulo! Oh, nakatubong na ni si Lolo. Lo? Ay, salamat. Nagmata ka na. Naluka ako. Noon sa kagabis, nganong mura magkakibitin siya nakalitan lang ko dito. Kining Lo, kuan, nanganak na si Marla. Ha? Nanganak? Mau ka na. Unsa? Nanganak na si Marla? Unsa inyong anak? Kuan, babae pa. Pero, kuan, kining... Unsa pero? Gabriel,
kulbaan sa diyang magtanaw ng naong ni mo. Gabriel. May problema ba sa pagpanganak ni Marla kay... O sa man may naitabo ba sa bata? Wa, lo. Wa, Papa Maning. Himsog kay nga mong anak. Unya, babae. lagi! Nga nang ingon anak ba niyang imong naong? Nasad ay. Mura ka magwa ka bayri sa kautang ni mo. Nga nyo ba ka? Kuan, lo, kining... Tungod kay ang among anak. Ha? Kuan, may... May unsa, Gabriel? Kuan, may murag at ngal sa tutoy nga naa sa iyang dapit sa ilukan. Ush. Dili. Nga naman kung doon na ang bata na. Kadaghan na nga natao nga doon ay problema. Doon ay mga pang-an. Sobra mga tudlo. Inay 5 raso sa kagamot. Unom. Natural lang mahitabo. Natural ni para sa uban maning pero dili ni natural alang kang Marla. Ha? Nga naman gidi, Elo? O sa may problema ng miturok nga atngal sa ilukan sa among anak? Usa ka na kamarka, Gabriel. O, Unsa to? Marka. Mato! Sa karaan kasulatan. Wa pagi ka mawa, wa pagi na mawa ni mo. Lo? Wa pa ka maanad ana niya, Papa Maning. Sige, lo, padayon. Kung kinsa ka itong mataw nga na ng maong atngal, nagpasabot ka na nga may marka siyang daan o usa siya ka pinili. Pinili, lo? Ikaw ba? Hoy. Lo, Paulo. May tingin klarohon na mong gisulti ni mo. O sabay buti mo pasabutan na. Kadang atngal nga na sa ilukan sa imong anak, Gabriel. Marka ka na sa timonyo. Unsa? Lo, Lolo Paulo? kalain ko na ng gipanulti mo. Sa unang panahon, sa panahon pa sa mga barangan, Pastilan. ang mga kaparian mo gukod sa mga pata nga mataw nga dili normal. Ilang bagabat yun. Unsa? Tungod kayang maong marka, mao ang ilanan sa demonyo nga iya kining sakop. No. Di ko mutuwa na, lo. Di ko mutuwa. Oh, kuan, lo. Moderno ta karon. Muna. Natural. Natural nga dili ka mumutuo pero kinahanglan pangandaman na lang daan ang pagdakod sa bata. O kinahanglan way mahibaw nga doon na silaing at ngal siyang ilukan. Ha? O kinahanglan mahibaw nini ang tinuod nga amahan ni Marla si Ide. Nahinanagdag maayo si Mona Lisa. Mona Lisa. Dili ko gusto nga mahisama ka sa akong kinabuhi. Dili ko gusto nga mahimong gubot ang imong umaabot. Maayo ang taon. Lahi ka na ako, anak. Mona Lisa. Kinahanglang normal ang imong ugma. Kinahanglan, anak. Marla. Kumusta ka? Pa, niya, nataon ang una mong apo, pa. Tinuod ba nga doon na si Marka? Oh. Ha? Tinuod ba nga doon na sila ang akal nga nasilukan? Oo, pa. Tinuod. Gisultihan ka na di ay ni Gabriel. Marla. Kinalang may bawas, Papa Idi. Nini. Pakita ko sa Marka sa akong apo. Di ara, pa. Dili. Anong nahatlog kag maayo, pa? Tungod nga nagmarkas si mong anak. Nahadlo ko nga mahimo siyang inahan sa timonyo. Unsa? Pamahi mo ba di ka maghiskot ang mga butang, ha? Pero mangita kitag paagi nga dili ka na mahitabo. Kung mawag ka na pa. Unsa may angay na itong buhaton? Kinahanglang mahaduol sa Ginoo ang akong apo. Kinahanglang makailas siya ni Hesus Kristo. Naibaw na ko kung sa'y buhaton na to pa. Unsa, Gabriel? Kinahanglang pabunyagan na to ng atong anak.
Maayo ka ng maong ideya. Kinahanglang maduol sa simbahang katoliko ang akong apo. Oh, ba, Mao ka na. Kinahanglang magdako siya nga makaila sa Ginoo. Pero kinahanglang way laing mahibaw bahin siya mga kaparyuntihan ug siya na hitabo kanimo madlang. Opa. Labaw sa tanan, kinahanglang makaila kamo sa tanang muhikap sa inyong anak. Opa. Marla? Oh, Baby. pa rin na matuhog si Inday Mona Lisa? Ambot ini bata, Gabriel. Sige man si Kilak. Ugma, bunyagan niya. Kinahanglang makatuhog sa'yo. Bahala kung sa'y mahitabo, Gabriel. Kinahanglang mabunyagan ugma si Inday Mona Lisa. Kay maulang kina makahatag og kalinaw nako. Ayaw ka bala ka, Marla. Mahinayon ang bunyag ugma ni Mona Lisa. Nanok ba yung maayong bata nga nabunyagan? Bitaw, Lo. Karon, huwag ka na yung kabalakan, Marla. Imunyagan na si Mona Lisa. Ay, ambi ka ng bata, be Marla. Papahuwayon ko sa kwarto. Kaya gikapoy na dito simbahan. Sige manang. Karon manang ikaw na sa iyang yaya, ha? Mauna niyang akong kinabuhi. Yaya ni niyong tanan. Bebe, ambi na ng bata. Niya manang, Uy, ang maldita. Palabihang katuga. Dali ha, Mona Lisa. Lo, huwag pagi ka mahuman ng imong Wa pa mo dyan. gimbuhaton, Lo. Paminaw. Wa pa mo dyan ang bisita nga maabot ka ron, Marla. Wa naman, Lo. Kinalang ilho na to ang tanang bisita. Nakailak ko sa tanang mga bisita nga ni karon dinhi pa. O kung mo na, huwag tayo ngayon kabalakan. Wa man tingali. Oh, sige ha. Katug lang diya, Inday ha. Uy, naunsa man ka. Nganong kalit man lang kang mihila ka. Ngano ka? Mona Lisa. Ay, bebe. Kung gusto na lang ka na pagbalik ay... naunsa ka man ha. Uy, unsa maning niya sa imong ilok? Nganong may puwang maning imong ilok? Bebe, atong tanaw ni be. Dili. Dugo kini. Ang ay ka nang mo relax, anak. Na-relax na ko, pamaning. Tuwit si Maris. Nga naman si Manny. Busy na siya sa iyong trabaho. Mao pa. Mayo pa si Maris pa. Kay normal na gid kaayong iyang kinabuhi. Marla, ayaw na pag-una bisag unsa. Marla, Uy, Manang? Manang? Dali na mo sa kwarto. Ngano? Gali, Nga naman, Manang? Nga naman, Manang? Ngano? Maipakita ko ninyo. Oh, Pa, dali pa. Manang nga naman ng luspad, magkaha. Marla, tanawa ang ilukan sa imong anak. uy, Unsa nang puwa, Manang? mura ba nagdugo? Masa inyo gikaw? Dugo? Marla, Oh, parang sa... Gabriel, Oh, ang ilok sa tong anak, nagdugo. usa? Hain ba? Oh, uy, tuod. Dugo-tuod na. Nga naman na. mura ang iyang ikatulong atgal ang nagdugo. Wa na nimo masikli ang niya sa iyang ilok, Manang. Ay, one taon tayo, oy. Nag-aamping yun ko. Kay nahibaw ko nga doon na siya gasipitan diha. Nakurat naman lang gani ko pagkakita na ako sa dugo. Gabriel, sa maning nahitabo sa atong anak. Nanadlo ko, Gabriel. Marla, ay kadlok. Kristiyanos na si Mona Lisa. Nabunyagan na siya. Busa din na makaduot niya kung unsa man ang demonyoha ang gusto magsamok-samok. Busa, relax lang. Gabriel. Marla, bantay lagi ninyo ang pagdako ni Mona Lisa. Obserbahin ang mahitabo niya.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.